Newsbreak. Og karon sa detalye sa nagbagang mga balita sa One TV, Newsbreak Misamis Occidental. Propose may paklaro labot sa abelment sa pre-housing project sa Malaubang. Ang mag-antos maoy masantos. Daw ingon ini paghulagway sa mga organizer o mga miyembro sa Propose o Federation of Rural and Urban Poor Organization of Misamis City Incorporated. Natukod ang propose ni adtong 1992 og gikan sa 5,000 kapin ka mga miyembro nahimo na lang kining 800 karon. Din kini sila maoy giprioridad kon giprioridad sa pre-housing acquisition project sa Malaubang Resettlement Area. Matod pa ni Propose President Rosemary Disina nga siguradong ikadismaya sa uban apan mao kini ang kamaturan. Iyang gipaklaro nga ang prioritization guidelines nga gisunod sa organisasyon sa pagpahimalo sa housing project kon housing program nasayod nini ang asinso sami sa administration labi na sa asinso 3 pillars gikan ni Governor Henry S. Waminal Sr., Congressman Ando Waminal o asinso Pinoy Party List Congressman Indy Waminal. Sa pagkakaroon, hapit na makaangkon sa pre-housing ang una nga 400 ka mga miyembro o kung makumplito na ang 800 ka mga miyembro sa Propose, wala na i-hold nini ang organisasyon o diskresyon na kini sa asinso usami sa administration ang musunod nga bulog sa benepisyaryo sa housing program sa Malaubang. Walay kabutangan ang gibating kalipay o pagpasalamat sa mga founder o miyembro sa Propose nga sa kapin 30 katuig nga pakigbisog sa programa. Ninilang administrasyon sa Sinso nahatagan og katumanan nga gisugdan ni adtong 2019 sa panakop nga termino isip kongresista sa ikadang distrito nga karon Governor Henry Waminal og sa pag-abag ni Congressman Ando Waminal nga niadtong higayuna siya ang mayor sa Usamis o padayon kining gisuportahan sa administrasyon ni Mayor Indy Waminal. Gipasalamatan usab ni Rosemary Disina ang administrasyon karon ni Mayor Sam Norman Puentes nga padayon usab ang aktibong suporta sa maong proyekto. Dili ingon nga igong kasayon ang among pagsulod dinhi. Girisgo namo ang among mga kinabuhi. Girisgo namo ang among mga dungog, no? Kay pagsulod pa lang namo dinhi sa 1992, ang among apelyido nagkalain-lain na. Kaning Urban Poor mangingilad, Urban Poor mangilugyuta, Urban Poor rebelde. Amo nang gidawat tanan ang ilang pasumangil sa moa. Kay nasayod mi nga dunay programa sa gobyerno para sa katawhan. Ang kani karon nga hitabo nga kami murag nimbalik sa ONU ba nga imbis na namin na po murag gibalikan na sad mi sa mga pagdaot sa mga tao tungod kay nasuko sila namo nga wala sila makasulod. So kani ako lang ni siyang gi-emphasize nga sa pagsulod namo dinhi among kabubuton sa organisasyon. Walay nagsugo namo nga ahensya sa gobyerno nga mosulod mi dinhi. Miabot ang karong panahon na nga gihatagan mi sa among hangyo, no? Ang ako walang unta nga pagpasabot sa inyo nga ayaw mo kasuko nako nga namo sa among kapunungan nga wala mo makasulod sa pagkakaron. Kay kung ato lang yung hunaon pila ka tuig gikan sa 1992 to 2019 ta na realize, no, nga gihatagan ta og kaayuhan sa ato ang administrasyon sa mga Waminal. One TV. Newsbreak.